Sa pagsuroy-suroy na mong duhang karina, naabot mo aning tindahan na. Kaning tindahan na mga bayot, bisag wa mo nangutan na made in China ni tanang mga item nga ilang gipang display din he. Dili kayo makabuslot ning bulsa mga bayot ning mga item kay barato ra kayo og na kay kwarta. Pero pariha ganin ako kung wala gyud pud sa mo. Aw mahal jud kay ning mga item. Kasagaraan mga bayot, mga sapatos gyud diri oy, mga halin kayo aning tindahan na. Kay gawa sa barato lagi. Naapo din hi ang mga bagong fashion karon sa mga kababaihan o kalalakihan. Ama aning sapatos sa mga bayot, $11 ra ni siya din he. Dili ang usa ka buka, ang usa ka parisan gyud. Sa akong pagsuroy-suroy aning tindahan na mga bayot, murag na ako'y naayunan. Kay feel nako parihag color sa akong sapatos nga kaniadto pang gipalit sa kuang bana. Mo nay gingog balikan ti kaon niya. Humagsuroy-suroy na mo ni Karina, nagpakamama na pagkuaning panimalaya. Yes mga bayot, galuto na pugko din hi og among ipanihapon paniudto og ipamahaw. Karning baboy ni siya mga bayot, akong giprito og olive oil. Pero dili na ko ni siya pagod-paguron mga bayot, kay og kani mangung karnihag pagod-paguron nimo pagluto na ingog babulgam o na ingog guma nang imuwang baba, sige nimo gusap-usap di gihapon mga dugmok. Ako ra pud ning gitapdan din hi og potato mga bayot, kay potato is life. Man gyud ako ang makagupa din. Bitaw-bitaw mga bayot, feel na ko ani ako ang makagupa basta di sila kakaon og potato, murag hawang ang ila ang tinae or ang ilang kuto-kuto ba, parehag ragod pud nato og di ta maanad og kaon-kaon anang ubang mga kalan-on basta di ta kakaon og luto, murag hawang atong kuto-kuto. Maora po na sila diri mga bayot. Basta dili ganin na sila makatagbo sa ila ang adaw-adaw nga kalan-on, murag feel nila wa paghapon na sila nabusog. Gibali-bali ra nako ning mga bayot no, kay aron dili mapagod ning side by side ani yata. Nakaman-English ang inyong silingan din he. Bitaw-bitaw mga bayot aron di na mapagod ba. Galuto pud ako ugangan diri og sopas mga bayot. Sopas ang tawag nila diri sa ila ang planeta mga bayot, pero ang sopas namo kaniadto mga bayot biskwit. Yes mga bayot, biskwit nga way sabaw nga kinahanglan pag itosno og kape para mahumok-humok. Yes mga bayot, sopas nga kaniadto perti na mong lipaya basta makadala na among papagikan na masayro sa karsada. O sopas nga perti na mong lipaya sa mutag makatugbo nga mo ang mga ginikana dito sa Domingo sa Tabuan. Bitaw-bitaw ay nakabala kanyong silingan diri mga bayot kay nakahinomdom ko kaniadto. Ang akong ikaibgan nga sinina ganina karon ako nang gisuot. Hello may buntag may udto may hapon may gabi ninyong tanan dira mga bayot. Mura gabi na dinhi sa ako ang himutangan mga bayot kay kuan. Niob na sa ako ang giagian ning kadaplinan. Gumikan kay gaulan karong mga panahon na diri mga bayot, tugnaw jud kaayo mga bayot, pero nanggawas ming duha sa ako ang binhi. Kay gitawagan mi siyang papa nga padton ko mi sa iyang shop karon ko na makalanghap mi og preskong hangin, presko baka ning hangina mga bayot nga baho naman ning krodo ding amo ang nalanghap nga hangin din he kay perti man kayong duula na sa kuan. Duula kay sa karsada bus highway. So hapit na mi don't put it down. Say kaubanan niya ko ang kape ka sa ilong din siyang shop nga. O man ka huna-huna og tawag nako. Ug asa na ba mina padulong. Bita-bita mga bayot ay. O di ba layo pa kayo, daghan na kayong ay syagit ni Karina. So see you later na lang mga bayot. Mga bayot na imoot kay ko. Nakatagbo ming Karina o ganang sana kanang nano pa mga bayot. Para katasaan ni Karina. Miningon man na siya nako mga bayot. Mami, look at baby. Hestilan, hiningon gitawon tong nano. I'm not baby. I'm senior citizen. Hingon gitawon na ron. Nakaingon ang kuwang binhi mga bayot og bata pa mo kay edad. Armenian mga bayot, tawa kong binhi. Nagkalo. Murag asa dapita man ang dian. Init sa inyo, day? Ha? Halang ka, say hi. Hi. We go, where we go? Baby. Huh? Baby. That's not baby. Matumi sa shop sa iya ang suki mga bayot kay mupalit siya og kalanon or dulaan bakaron. Sa among pagbaklay-baklay ni Karina ganina, nakapalit na kog duha ka klase diri nga apple. Ang mga apple diri mga bayot, ang presyo dili yun kaayo makabuslot og bulsa kay naman oy
punuan sila dinhi sa ilang tugkaran o sa mga bukid-bukid mga bayot mao gini oy ilang ipang baligya. Dagko ning mga apula nga kuwang napalit karon mga bayot dahil na apoy yellow nga apple mas patsada ang pula mga bayot kay tamis gyud kay siya. Sa among pag-adto ganina sa shop sa suki ni Karina mo ni iyang nabudol ganina. Kaning og niya pa baby kuno nga naay karabat ba. Daghan kanin siya dulaan diri mga bayot abtag usa ka minuto ani ron o usa ka oras mga bayot kaning dulaan na nanani sa ilalom sa mga kabinet niya gipang pasok. Baby, Baby. napay lipstick mga bayot o gihalukan siya atong tindira dito. Baby, what is the name of that langga? Baby, sleep. Baby sleep? Say good night, baby. Good night, baby. Say hi sa anak, baby. Hi. Look at him. Look at the camera now. No, take me to sleep. Drink milk, sleep? Okay. You sing also. No, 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 no. Finish. Galuto ko dito sa kusina mga bayot nagpanawag niya ako ang binhi dire. May gani kay nasangit aning sangitanan mga bayot ug wa pa gyud nasangit dire man gyud ni huluga pa aning salog kay iya man ko nagitangtang ng akong gi lock nga bakos anang iyang hawak mga bayot. Kay ganahan siguro siyang munaog unya wala na nampit sa iyang yaya o amahan o inahan. O diba sa kadaghag dulaan ni Karina ang gidulaan ang sapatos sa iya ang mahiwagang amahan? Yes mga bayot og dili sapatos sa iya ang lula, sapatos sa iyang amahan og tito. Pasagdaan na lang nako na siya dira aron madako-dako po na iyang kabagtakan og tinikang. So diri na nako tapuson akong si Chibritsi karong adlaw mga bayot kay mga na may kinaghukad nako diri sa lamisa. Salamat sa paglantaw and see you tomorrow. Bye-bye.